mga ka-storage. Yun, saging paninda niya. Buhat. Tao si Boy ah. Inampo na lang. Singkamas po. Pag mong tapunan, tatakot ka gagi. Vlog ko yan. Ito, ano paninda mo? Wala naman laman yan eh. Ako magpapansin ka? Kanina pa naubos? Isa? Isa lang. Pansit boy. Subscribe mo boy ah. Boy. Oo. Maya isa lang. Pre. Bok. Hindi ako bala dyan. Anong bala? Kaya natin yan. Nakaka-tricycle driver. Bili ba kayo? Hindi. Tataw ko to. Hindi, taob mo. Kahapon nga nataob eh. Taob kahapon eh. Ano yung tataob? Tinaob mo na nga kahapon eh. Okay. Ito. Bili natin, bili na singkamas. Ako yung biyahe na. Gabo ah. Lagi tanta dyan eh. Gabo na ng buhok. Siguro matulis yung ano dyan. Paring Roji oh. Paring Roji, saging. Paring Roji, saging. Ano to boy? 10 na lang? 10 piso. Matindi. Ito, hator. 10 piso. Ah, pre. Ang binta? Tumal. 20 lang biyak. Eh, bili ka na. Ha? Talagang 20 lang may meron. Bibenta siya. Mga 30 na lang sa'yo. Discount. Para naman may tubo. Bibenta na lang. 30 na lang daw. Yung 50 naging 30 na lang. Oh, mura na yan, te. 35 na lang. Tumawad kayo habang maaga pa. Oh. Ayan ang isa naming trupa. Ayan na, pre. Maaga pa. Salamat. Naadik sa email. Saan ka? Huwag ka doon. Mamaya mahuli ka. Ito ka lang. Pila na naman kami mga ito adik na. Ay boy naman ano ka na bok? Alaman mo. Wala pang bino. Wala pang bino ano nag-ML na ang loko. Singer. Bili na singkamas po ate. Wala ganong ano. Wala ganong benta eh no. Singkamas madam. 35 lang, 35. Wala na tao. Waray na tao. Nagturog na mga tao. 95 na lang. 95 na lang.
Ikaw na magtinda, pre. Ha? Ikaw pa, walang pera. May